Hapon mga kaigalaan o mga igsoon niata sa atong live karon og nini nga bahin atong himuon ang pagtubag sa mga hiwi nga pagsabot sa mga Catholic faith defender mahitungod sa mga nasulat sa balaang kasulatan ug pagtarong sa mga butang nga ilang gihiwi ug gipang-angkon. Kung nini nga bahin mga kaigalaan o mga igsoon sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuon, maminaw sa kita og balaang alawiton, no? Balaang syudad. Sa kasalanan, hapit nga niya kinihukman ni Jesus na atong amahan, pinaagi sa kamot niyang kamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan na ligtas, umut sa gahom sa Ginoo. Ang mga butang nining kalibutan, mahanaw ang tanan. Ug adunay mutunga bago ayuda, balang syudad uluyan sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan, kanyang tumbang sa iyang kasuguan. Akong igsuon, ikaw ba nahimulong sa atong panahon karon? Bubot bisan asa kapaingon, apan kini atong dawaton. Kay kini mahana sa umalabot nga adlaw, umasa iyang paghukom. Makita ang puluyanan nga matabo, maangkon ang kalipay nga lungsod. Ug adunay mutunga bagong ayuda, balang syudad uluyan sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtubag sa iyang kasuguan. Ug adunay mutunga bagong ayuda, balang syudad uluyan sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ug adunay mutunga bagong ayuda, balang syudad uluyan
kay nagtumang sa iyang kasuguan, kay nagtumang sa iyang kasuguan. Okay mga kaigsunan o mga kaigalaan, salamat kayo sa minsay sa awit. Ug nining abahin sa atong pagtuon karon sa dili pa taong padayon ato sang unahon sa pangayo ug giya ngadto sa atong Ginoo magaampo kita. Labing gamhanan ug bala mga Dios nga nakas kita sa mga langit nini nga kahaponon Ginoo ang among gihangyo diha sa imong atubangan nga unta imo kaming ubanan karon sa pagtubag nining maong mga butang nga may kalabutan sa mong kalawasan. Tabangi kami nga among masabtan kining maong mga pulong ug among maikinabuhi aron among mabatnan ang kinabuhi nga imong gisaad. Abaw sa tanan o Dios, pasaylo kami sa among masala. Lauman nila mong dawat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo imo na ang pugang maluluwas. Amen. Okay nining mga taknaa mga igsuon ug mga kigilaan. Ato kining tubagon ang usa ka post no sa atong higala, dili lang nako nganlan ang iyang ngalan for their personal safety mga kaigalaan, pero usa ni siya ka Catholic faith defender mga kaigsunan. Matud pa niya, mga igsuon kung mga protestante nga wala masayod sa kamatuoran, akong basahon mga kaigalaan ang iyang kining message niya, no? Niya ang iyang message sa akong cellphone, akong basahon, no? Matud pa niya, basaha pag-ayo ug sabta pag maayo aron mahibalo mo sa timailhan sa matuod nga simbahan ni Kristo. Mauni ang timaan nga timailhan sa matuod nga simbahan nga iya ni Kristo. No mo na iyang pasiuna nga pangabli sa iyang post mga kaigsuonan og mga higala, no? Una, mingon siya diri, no? Usa, matud pa niya. Sumala sa Episo 4:4, niya nay bersikulo nga iyang gihatag. Si San Pablo miingon, adunay usara ka lawas, ug kanang lawasa, matud pa sa iyang post, nga gihisgutan ni San Pablo mao ang iglesia o simbahan nga iyang gitukod, no? Mura og nakaigo mga kaigalaan, no? Nga adunay usra ka lawas ang gisgutan, no? Unay giingon din ha mga kaigsunan, no? Ang atong basahon kini ang teksto nga gigamit kining Episo, no? Kay aron nga anad ba ni sila og limbong-limbong mga kaigsunan. Ingon ang 4:4 maayong balita Biblia, mayusa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga mayusa lamang kapaglaom ug usa alang niini gitawag kamo sa Dios. Sakto mga kaigalaan ug mga igsuon nga dunay usa ka lawas, no? O kining iyang pamahayag iyang tumong ngadto sa simbahan. O kini nga simbahan mga kaigalaan mao ni siya ang lawas ni Kristo, no? Migamit pud siya sa bersikulo nga mabasa sa Kolosas kapitulo 1, no? Bersikulo 18 mga kaigsunan, no? Akong basahon kay ang iyang gi-post quotation lamang kini mga kaigsunan na panatagan nato pagtagad tungod kay iya ning gi-convert, no? Iyang gi-drive kini padulong ngadto sa Katolikong simbahan, no? Ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan sa Kolosas 1 bersikulo 18 nagapamahayag kini mahitungod nga kang Kristo nga siya mao ang ulo niining maong simbahan, no? Nga gihisgutan nga lawas diha sa Episo 4 bersikulo 1. Og kini mga kaigsunan, kini nga simbahan, no, mao ni siya ang lawas ni Kristo, mao iyang ingon diri, iya ni siyang gidrive diri sa Mateo 16 kapitulo 18. Og kining Mateo 16 bersikulo 18 mga kaigalaan na mahayag ang balaang kasulatan diin si Ginoong Hesukristo nagsulti dinhi nga magtukod og iglesia sa ibabaw sa bato, no? Pagatukuron ko ang akong iglesia ibabaw sa bato. Munay giingon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 apan, no?
wala gayud mamahayag mga kaigsuonan sa kuan, no, sa kining gisultis Biblia mahitungod sa Romanong Katoliko. Apan ang gisgutan dinhi usa lamang ka iglesia. Naton ipadayon mga kaigsunan karong taud-taud minaw sa taog music tungod kay dapay doon na pa'y tuyo sa ako. Diha lang mo o gato ning isunod. Sa atong kinabuhing kalibutan, tihon nato ang kaluyan. Sa atong pagpahalagat kaniya, ang isa diyang kaluwasan, maangkon sa mga Iba't ibang pagsubok iyong mararanasan.
kinabukasan. Kahit anong layo ng iyong paglalakbay, puso ay kay gaan, ligaya ang taglay. Sulat na katawagan, isa kabuhayan, ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating amang banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y Okay mga kaigalaan, no? Padayon ta sa atong pagtuon karon. Naputol mga kaigsunan pero okay ra. Kay doon nalay kuan. Doon na lang gi importanteng tuyo. Okay, padayon ta mga kaigsunan sa atong pamahayag. Mahitungod nining mga butang nga gihisgutan sa usa ka post sa atong mga higala, no, nga mga CFD mga kaigsunan. O gani atong gi kuan kaganina nga nagagamit kini siya, no, sa kuan sa itong basahon kining episo, no, o kining episo mga kaigsunan atong i-recap, no, sa makadiyot. Atong i-recap mga kaigsunan sa makadiyot nga nagahisgot kini mahitungod sa simbahan, no, tungod kay lawas man ang gingon dinhi. Og nini nga bahin mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang context nga gihisgutan sa episo, no, pwede siya i-aplikar diha sa symbolical way sa interpreting sa pagsulti og lawas, apan ang gisgutan dinhi dili siya iglesia, kundi literal siya nga lawas mga kaigsunan. Apan atong sakyan, no, kining gisgutan sa atong higala nga usa ka Catholic faith defender mga kaigsunan nga kuno kini lawas nga maong simbahan. Okay, wala man po'y supak ang Biblia ni ana mga kaigsunan. Ug gani sa dihang iyang gidrive kini dinhi sa Mateo 16 kapitulo 18, nagahatag siya og pamahayag agig konklusyon sa pagbutang niya og referensya diha sa Young Student Encyclopedia Volume 16 page 2462 nga mao kuno kini ang Roman Catholic Church, no, nga gitukod ni Kristo dinhi sa Mateo 16 versikulo 18. Apan kung imong basahon mga kaigsunan, nganong nagagamit man siya ni ining Young Student Encyclopedia Volume 6, ang pangutana karon, no, diin man kining maong Young Student Encyclopedia Volume 16 page 2462 nagakuha og impormasyon nga kining Mateo 16 versikulo 18 mao ang Roman Catholic Church. Og kinsa man siya nga nagsulat niini, usa ba siya ka scholar og didto ba siya sa panahon diin si Kristo nagtukod sa maong simbahan? Mao na diha ang pangutana mga igsuon. Mao bitaw nga sa dihang mamahayag ta og Biblia ang atong gamiton mga kaigsunan as far as the Bible is concerned sa atong pagtuon karon. Dunay admonition si Apostol Pablo mga kaigsunan. Duna siya'y warning o pasidaan mahitungod niining mga butanga matud pa dinhi sa Kolosas kapitulo 2 unang Korinto kapitulo 2 versikulo 13, miingon siya, busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga kamaturan, alang ni adtong nakabaton sa Espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang pulong sa kaalam sa tao,
kundili sa pulong nga gitudlo sa Espiritu sa Dios. So dunay gipamahayag si Pablo mga igsuon agi og pasidaan niya nga samtang kita mamahayag niining kamatuoran nga nasulat sa balaang kasulatan, dili nato kini sagulan sa kaalam nga binuhat og tawo. No? Kay nganuman mga kaigsunan, mamislead ta ni ana. Pag ingon natog Katoliko mga kaigsunan, Roman Catholic, never mention ang Bible ni ana mga kaigsunan nga kini si Kristo nagtukod og Roman Catholic Church didto sa Jerusalem. Whereas si Kristo mga kaigsunan sa iyang kaugalingong panahon sa iyang pagkabuhi dinhis kalibutan, wala siya makataak sa yuta sa Roma. Dito lamang siya nagalibot-libot sa lugar sa Jerusalem mga kaigsunan, tungod kay diha siya gianak mga kaigsunan og mga kaigalaan, og didto siya nagaminsahi sa minsahi alang sa kaluwasan. Og kining giingon sa Young Student Encyclopedia, no, nga mao ang Roman Catholic nga gitukod kuno ni Kristo diya sa Mateo 16 bersikulo 18, usa kini kadakong pagpamakak mga kaigsunan. Walay kamatuoran ni anang bahina, gani kung imong tan-awon kining maong mga butanga nga sa diha si Kristo ni ining maong tuiga, tungod kay si Kristo mga kaigsuunan dinhi sa Mateo 16 bersikulo 18, katuigan kini diin sa iyang paglansang. Unsa maning katuigan na apil kini, no, nga kwenta nga makita nato diha sa pagpangulo ni Haring ni Gobernador Pilato mga kaigsuunan. Og kini nga tuig mao ang tuig 30, no, kay hapit naman siya dinhi apatya mga kaigsuunan, hapit na siya ilansang mga kaigsunan. Ug kung imong tan-awon nga kung si Kristo niining mga katuiga didto sa Jerusalem niining panahona, sa pagbungat sa iyang mga ngabil nga sultian ko ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan. Si Kristo niining bahina wala mo ingon kang Pedro mga kaigsunan nga sa ibabaw niining bato tukuron ko ang Romanong Katoliko. Wala gayud mag-ingon si Pedro mga kaigsunan. Ang gitukod ni Kristo mao ang iyang simbahan, ug unsa man nga simbahan na mga kaigsunan, mao kini ang simbahan mga kaigsunan nga gilutos sa yawa, no, gilutos sa yawa nga gisulti dinhi sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17 mga kaigsunan, no. Mauni ang iyang gilutos. Sumala pa dinhin napungot pag-ayo ang dragon o ang yawa, ug nakig-away siya ni ining maong simbahana. Kinsa man ang niya ni ining simbahana mga kaigsuunan, nganong gilutos man kini sa yawa, tungod kay napungot siya mga kaigsuunan nga kining maong simbahan nagdala sa kamaturan. Ug unsa mang gidala ni ining maong simbahan nga kamaturan, mao kini ang balaod sa Dios mga kaigsuunan. Kini nga balaod mao ang kamatuoran. Mao nay giingon sa Salmo 119:142. Busa sa unang pamahayag pa lang niining atong higalang Catholic Faith Defender mga kaigsunan, dako na kaayong sayop, no? Dako na kaayong sayop ang iyang paggamit ni ining referensya nga gidrive niya sa gisulti ni Kristo dinhi sa Mateo 16 bersikulo 18. Napakyas ang iyang pamahayag higala og igsoon. Ikaduha, matud pa niya, santa kong balaan, no? Nganong santa man miingon siya, no, sa iyang post mga kaigsunan. Igor ako nagbasa o akong ipatan-aw kaninyo. Nganong santa man ingon siya sa siya po'y nangutana. Ang iyang tubag, kay si Kristo man ang nagtukod sa iglesia o simbahan, santos mamunga kausab kini og mga santos. Okay, ning gamit siya mga kaigalaan
o Juan 15 bersikulo 15 atong basahon mga kaigsunan kung giingon ba dinhi nga Roman Catholic, no? Juan kapitulo 15 bersikulo 15 mga kaigsunan o mga kaigalaan. Ingon ang bersikulo 5, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga, ang magpabilin kanako og ako diha kaniya mamunga og daghan, no? Unsay buot ipasabot niini mga kaigsunan? Nagtudlo ba kana sa Iglesia Katolika Romana? Wala kini magtudlo mga kaigsunan. Nagtudlo hinuon kini sa kadagtungan nato ngadto kang Kristo, no? Ang nakaapan ining atong mga higala kay ilang i-drive sa ilang iglesia, apan kung atong ingnon dinhi, atong i-drive, atong tugutan pero di nato dawaton. I-drive nato, no, nga si Kristo ang punuan. Unya ang magpabilin buot ipasabot ang madugtong, no, magpabilin sa kadugtungan. Ang pangutana karon, nasakto ba ni Romanong Katoliko diin nadugtong ba sila kang Kristo? Ang tubag sa Biblia mga kaigsunan og mga kaigilaan, wala. Kay nganong wala man sila madugtong? Bersikulo 6 sa Juan kapitulo 15 nagaingon, ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya, pamutlon kini og itambog ngadto sa kalayo aron masunog, no? Ngano man mga kaigsunan nga wala man madugtong ang Roman Catholic ngadto kang Kristo diha sa simbahan nga iyang gitukod sa Mateo 16 bersikulo 18. Ania ang tubag mga kaigsunan. Si Kristo kung imong tan-awon, no, ang iyang kaugalingon kay miingon man siya, kung magpabilin kamo kanako, mo nay giingon sa bersikulo 5 sa Juan kapitulo 15, no? Ang Roman Catholic nagpabilin ba? Wala mga kaigsunan. Nganong wala man? Tungod kay wala sila madugtong kang Kristo, kay si Kristo matag adlaw igpapahulay, matag adlaw Sabado, tuwa siya sa simbahan mga kaigsunan. Nanudlo, no? Nanudlo. Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Bersikulo 17, nanudlo siya sa mga sulat ni Isayas. Unsa may sulat ni Isayas mga kaigsunan? Sa Isayas kapitulo 56, no? Bersikulo 2. Iyang gitudlo nagaingon si Isayas, bulahan ang tao nga nagbuhat niini nga kanunay nagtamod sa adlaw igpapahulay, no? Maunay gitudlo ni Kristo og klaro nga gipamahayag kini sa Biblia sumalas bersikulo 31 sa Lucas kapitulo 4 mga kaigsuonan. Busa kining Juan kapitulo 15 bersikulo 5 nga gigamit ni ining atong usa ka higalang Catholic faith defender mga kaigsunan, wala kini masakto matumong diha sa Iglesia Katolika Romana. Napakyas ang iyang paghuna-huna og pagsabot igsuon, no? Makasusubo kaayo mga kaigsunan. Karon ato na usab uting kayon kining iyang gipasupot nga teksto sa Roma kapitulo 11 bersikulo 16. Nagaingon sa 11 bersikulo 16, matud pa, kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad, ay Roma 15, Roma 11 bersikulo 16, nga gihalad ingon dinhi, ug kung balaan ang kamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Karon miingon man dinhi mga kaigsunan sa iyang post nga ang ikaduhang ilhanan sa matuod nga simbahan mao kuno nga dunay mga balaan or mga santos. Atong tan-awon ang Biblia ug unsa ang gipasabot sa Roma 15 11 bersikulo 16 nga ilhanan man kaha kinis matuod nga simbahan ang magkamay-ada bunga nga mga santos. Atong tan-awon unsay giingon dinhi sa pinadayag mga igsuon og mga kaigalaan. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12. No, miingon dinhi. Ania
ang pagpailog sa mga balaan. O, tanawa, mga balaan, sila nga nagbantay sa kasuguan sa Dios o nagbaton sa pagpanghimatuod kang Kristo. Unsa di ay ang balaan, mga kaigsuonan, nga gihisgutan sa atong higalang Catholic Faith Defender nga iyang gidrive sa Roma 11 versikulo 16? Ha? Dili kini ang santos sa Romanong Katoliko nga mga dibolto. Dili kini ang santos nila nga mga kahoy, kundili ang giingon pinadayag 14 versikulo 12 mga kaigalaan, 12 versikulo 14, nagahisgot kini nga ang mga santos kadtong mga tao nga nagbantay sa kabalaoran o mga sugo sa Dios. Ang pangutana, kanang tao nga namatay diha sa inyong simbahan nga gihimuan ninyo dibulto, ang pangutana, nagbantay ba sila sa kasuguan sa Dios? Kay kung nagbantay sila sa kasuguan sa Dios, mga kaigulaan o mga igsoon, santo sila. Apan wala sila magbantay sa kasuguan sa Dios, kay Domingo ang ilang giila nga igpapahulay, mga kaigsunan o mga igala. Domingo ang ilang giila, dili Sabado. Ang Sabado mao ang sugo nga gihisgutan dinhi sa Biblia nga sugo nga iya sa Dios. Og mao kining sugua ang giingon nga pailob sa mga balaan nga nagbantay niining sugo sa Dios. No? Unya giangkon nga may santos. Ang tinuod, mga kaigsunan, ano? Ang Roman Catholic walay santos. Huna ray nagdako nining mga tawhana, mga kaigsunan, tungod kay kining ilang pagkutlo sa mga teksto nga nias bala ang kasulatan dili mao. Out of context, mga kaigsunan, nganong out of context man? Tungod kay wala nila masabti og unsay gisulti sa balaang kasulatan og unsa ang santos nga gipamahayag sa Biblia. No? Ato nang gipamahayag nga ang santos mao ang mga tao nga nagbantay sa kabalauran sa Dios. Og wala pod mo ingon ang Biblia nga kung santos ka, himuan kag dibulto. Kay ang dibulto, mga kaigsunan, supak na si kaduhang sugo sa Dios. Pag-ingon sa Ginoo, ngayaw paghimog dibulto, ingon pod ang Roman Catholic paghimo. No? Dito sa unang panahon, sa diha nga ang yawa nagtintal sa babae, mga kaigalaan, sa garden sa Eden, diin gusto sa yawa nga mahitumpawak ang atong ginikanan dihas pagpakasala ug pagsupak sa balaod sa Dios. Miingon siya ngadto sa babae, unsa di ay? Giingnan di ay kamo sa Ginoo nga dili magkaon ianang kahoy nga nasa taliwala? Mitubag pod ang babae, oo, kay kung mukaon mi, mamatay mi. Ang tubag sa yawa, miingon man ang babae nga mamatay sila, miingon pod ang yawa, dili mo mamatay. Unsa man pod karon ang Roman Catholic, mga kaigalaan? Miingon ang sugo sa Dios ayaw pagbuhat og rebolto. Ang simbahan nila mo yun pagbuhat mo. O klaro na, kamunay mo sabot niya na, mga kaigsunan. Sayon ra kaay pagsabot. Karon, ang sunod nga gitukutlo nga tekstos atong higala, taas-taas ni, mga kaigsunan, o kung dili ni nato mahuman karon, ato ning humnon sa sunod higayon, no? Kay naka-screenshot ni sa akong cellphone. Og ingon sa unang Korinto 14 versikulo 33, mao na pud ni ang iyang gikutlo, mga kaigsunan. Ingon pa sa 33, kay ang Dios dili Dios sa kaguliyang, kundili Dios sa kalinaw. No. Karon kay iya maning gidrive nga usa kini ka ilhanan sa matuod nga simbahan. No? Ang unang Korinto 14 versikulo 33, mga kaigsuonan. No? Miingon nga ang Dios sa kalinaw ug dili Dios kaguliyang. Karon ang pangutana, nganong nagkaguliyang naman mo, mga Catholic Faith Defender,
Sa dihang na mahayag ang Santo Papa nga si Pope Francis mahitungod sa same-sex civil union. Mahitungod sa pagtugot niya nga pwede na mag-asawa ang lalaki sa lalaki, ang babae sa babae. Siya ro naman og dili mo makabantay mga kaigsunan nga kanang simbahan ninyo dili gyud mao, no? Nga kanang simbahan ninyo dili gyud mao ang simbahan nga gusto sa Dios pasukupan ninyo. Liman ka ba anang pangulo ninyo mismo nagtugot sa dulong tanan nga mga buhat, mga kaigsunan o mga kaigalaan, no? Nganong moingon tag dulong tanan mga kaigsunan kay wala na itugot sa Dios, no? Nga maminyo ang lalaki og lalaki mga kaigsunan og mga kaigalaan, usa ka na siya kadako, no? Kadako nga kining pagtampalas at tubangan sa Dios. Og ang Biblia mga kaigsunan hugot gayod nga namahayag nga kung dunay tao nga maminyo sa lalaki ngadto sa lalaki, sa babae ngadto sa babae, sumalas Levitico 20 versikulo 13, kini silang duha silutan sa kamatayon. Apan ang pangutana, nganong wala pa man sila siluti? Kay dili man pud ta kuan, dili man pwede na sa atong balaod nga yutanon, pero sa balaod sa Dios mga kaigalaan, ang gisultis Levitico kapitulo 20 versikulo 13, silutan. No, silutan mga kaigsunan. Nganong wala pa man siluti? Ecclesiastes 8 versikulo 11, tungod kay dili diha ang hukom ipahantang sa Dios, busa ang kasing-kasing sa tao, nangahas sa pagbuhat og dautan. Mauni siya karon ang nakapan mga kaigsunan, no? Kay bisan og dili ni sila manganak, bisan og wala ni sila'y kinibang pagproduce sa similya aron modaghan kining mga klases mga tao. Wala ta mag-discriminate kung dili ang atong hisgutan mahitungod ra sa gisultis Biblia mga kaigsunan, no? Ay la ninyo kalain mo sa pagsabot kamo nga mga kining third six matud pa ninyo, no? Pero wala gyud third six sa Biblia higala, no? Ay la ninyo og lain na pagsabot tungod kay ang Biblia nganong diing daghan ni sila mga kaigsunan. Ang tubag ni as Biblia Roma kapitulo 1 bersikulo 25 ug 26, gitunglo sa Dios ang mga tawo nga nagsimba og rebulto, no? Og ang resulta sa tunglo bersikulo 27, nakighilawa sila sa lalaki og lalaki og babae ngadto sa babae. Muni tunglo sa pagsimba og mga larawan, muni tunglo sa pagsimba og mga rebulto, ang pagbaton diha sa espiritu bisag lalaki ka ang imong paminaw mahimong babae, no? Og kana dulom tanan atubangan sa Dios. Mao ni hinungdan nganong nagkagubot, no? Mao ni hinungdan nganong nagkagubot ang Roman Catholic mga kaigsunan og kining unang Korinto 14 bersikulo 33 nga gigamit sa atong higalang Catholic Faith Defender sa iyang post mga kaigsunan. Sakto gyud kaayo ni mga kaigalan apan ang iyang pagsabot wala ni niya masabti tungod kay ang iyang simbahan wala muhaom ni ining maong bersikulo kay ang iyang simbahan gubot pa sa lukot, no? Gubot pa sa lukot. Nganong mo yung matagubot pa sa lukot mga kaigalaan? Tungod kay duna sila'y record nga ang mga madre na himong sex slaves sa mga pari, no? Dunay mga pasasawayo nilang mga leader, no? Gani diling nato hisgutan, pero the other year mga kaigsunan kining atong dapit nabantog tungod sa usa ka leader nila nga gidakop nga dunay mga gimolestya nga mga bata, no? Dilang tamungalan tungod kay usa na siya ka pribado. No, nasayod na mo ni ana mga kaigsunan, mo na ang kuan sa ilang simbahan. Karon migamit pa siya dinhi sa unang Pedro 1 bersikulo 16. Unsa may gisulti ni Pedro? Atong tan-awon kung muhaom ba ni sa iyang giingon nga ang ilhanan sa simbahan nga Katoliko kuno dunay santos ug balaan, no? Atong basahon kining gisulat ni Pedro sa unang Pedro 1 bersikulo 16 mga kaigsunan.
Ingon dinhi ang balaang kasulatan, bersikulo 16, maayong balita Biblia. Ang kasulatan nagaingon, pagbalaan kamo kay kamo balaan man. Yes, sakto kini mga kaigsunan, pero wala gihapon kini siya muhaom sa simbahang Romanong Katoliko. Naunsa man nga wala man muhaom, tungod kay ang simbahang Romanong Katoliko wala magtudlo nga bantayan ang kabalauran sa Dios, hinoon nagtudlo kini ngadto sa iyang mga membro sa pagsupak. Nganong nagtudlo man sa pagsupak? Tungod ni anang ilang lahi nga balaod nga gilagdok karon dihas ilang mga katedral, sa nataran sa ilang mga katedral. Dili na mao ang original nga sugo nga niya sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 20 mga kaigsunan. Busa kining ilhanan sa pag-ingon niya santa kon balaan, santos kuno, wala gyud muhaom ang mga bersikulo nga gigamit niining atong higala mga kaigsunan o mga kaigsunan. No? Mga higala o mga igsunan. Napakiyas. No? Mura og makaarawd ba? No? Tingali sa iyang pagsabot mga igsuon, mauni ang iyang pagsabot. Pero kuwang lang yun siguro siya pagtuon sa Biblia. Kining gitawag og hermeneutiko o kining exegetiko nga pagtuon kung unsaon pagsabot ang bersikulo kung muhaom ba kini sa imong simbahan. Apan makasusubo wala mihaom. Sa pag-ingon palang balaan, napakyas na. Kay ang giingon sa Biblia, kung kinsa kadtong mga balaan, ang mga nagbantay sa kabalauran o kasuguan sa Dios. Pero ang pangutana, nagbantay ba ang Roman Catholic? Wala magbantay. Kanong wala man magbantay? Una, nganong wala magbantay? Tungod kay Domingo ang ilang pagsimba. Domingo dili suko sa pagsimba. Ang giingon sa balaang kasulatan, mga kaigalaan, ang gisugo sa Dios aron mo simbata ngadto kaniya sumalas Deuteronomio, no? 16 bersikulo 8 mga kaigsunan, og sa ikapitong adlaw panimba kamo sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw sa maayong balita Biblia nga pinirmahan or nihil obstat ni Ricardo Cardinal Vidal, kining akong gibasa mga kaigsunan. Gitug-an dinhi nga ang adlaw sa pagsimba maong adlaw ikapito og walay laing adlaw nga ikapito sulod sa usa ka semana gawas sa adlaw Sabado mga kaigsunan og mga kaigalaan. That is why that the Roman Catholic Church mga kaigalaan is not obeying the law of God, no? Dili gyud sila muhaom sa giingon ining post sa atong higala nga ang ilhanan sa matuod nga iglesia ang pagkabalaan. Wala mga kaigsunan, walay pagkabalaan ang Roman Catholic. Una, wala magbantay sa sugo, napulo ka sugo. Ikaduha, wala magtagad sa mensahe sa tulo ka manulunda sa pinadayag 14 mahitungod sa daytarilo. No, doon na ba'y mensahe ang manulunda? Yes, doon na mga kaigsunan. Sa pag-ingon sa bersikulo 7, og misulti kahadluki ang Dios og ihatag kaninyo ang himaya. Kining himaya mga kaigsunan sumalas unang Korinto 10 bersikulo 31, kung mukaon tag muinom kinahanglan makahimaya kita sa Dios. Ang pangutana karon kining pagkaon, kining pagtudlo sa mga kaparian, kining pagtudlo sa mga Roman Catholic faith defender ngadto siyang membro nga ang baboy ipagkaon na, makahimaya ba ni sa Dios? Dili mga kaigsunan, tungod kay ang baboy wala itugot sa Dios nga ipagkaon ngadto sa mga tao, no? Wala kana itugot mga kaigsunan. Walay gisulti ang Biblia bisag usa ka tuldok nga kana ipagkaon na. Busa wala gyud magsunod sa ikaduhang ilhanan nga gisgutan dinhi sa post mga kaigsunan nga balaan kuno ang iglesia. Walay pagkabalaan sa Iglesia Katolika Romana. Hinoon ang giingon sa Biblia pinadayag 17, ang Iglesia Katolika Romana mao ang babaeng bigaon. Nganong bigaon man mga kaigsunan? Tungod kay makita nimo dinhi sa Revelation, no? Chapter 14 verse 8 mga kaigsunan,
nagahisgot mahitungod sa kahugaw sa iyang kaulag, ug kining kaulag sumalas Biblia nagrepresentar kini diha sa pagsimba og mga Dios. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5. No? Dili balaan ang Iglesia Katolika Romana, kundili hugaw pa sa tae sa taong hubog, mga kaigsunan. No? Tinuod niya akong gisulti, dili ni tumo-tumo. No? Katong magatanaw sa tong live, katong nagapaminaw kanato, pwede ta makapamatuod nini in public, mga kaigsunan. No? Pwede ta makighisgot niini diha sa mga publiko. Og dini nga bahin makita nimo mga igsuon nga ang kamatuoran. Nagisangyaw nining atong higala nga nagpost nga balaan kuno ang Iglesia Katolika Romana, dako kaayong bakak og dako kaayong sayop, mga kaigsunan, kay dinhi pa lang sa mga teksto nga iyang gigamit, wala na kini mudapig sa iyang gisulti nga balaan ang Iglesia Katolika Romana. Ha? Makaluluoy ang mga tao nga naa niya ng maong simbahan, mga kaigsunan. Muna nga dunay panawagan ang Dios dinhis pinadayag 18 bersikulo 4, nga gula kamo ni anang maong simbahan, katawhan ko aron dili kamo mahiapil sa iyang kapungot nga iyang ihampak ni anang maong simbahan. Hapit na ang Dios mobalik igsuon og higala. Unsa pa may imong langanan, unsa pa may imong gikawilihan ni anang maong simbahan nga wala magtudlo sa kamatuoran, no? Wala magtudlo sa kamatuoran, wala magtudlo sa kasuguan sa Dios, kundili ang gitudlo mao ang pagsupak sa kabalauran sa Ginoo. Ang Dios gusto niya ang tanang tao maluwas og makabaton sa pag-ilas kamatuoran. Munay giingon sa Biblia, unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4, apan ang tao mao'y dili gusto maluwas. Kay dili man siya gusto maluwas, mo na nga magpataka siya glaban, magpataka siya og sabot sa balaang kasulatan. Dili siya magpatudlo sa mga taong makaantigo kung unsay gisulti sa Biblia. Ingon ani, mga kaigsunan, makita ninyo ang kamatuoran nga mga butang dinhi pa lang sa kaduhang timaan ngayang gisgutan. Wala na gayon mahisibo ang ilhanan sa matuod nga iglesia sa Dios. Karon nakita na ninyo, mga kaigsunan, bisan diha pa lang, no, dili na lang ta kay daghatas kaayo ni iyang message, mga kaigsunan, dili siya masigo sa space sa messenger, sa messenger, mga kaigsunan. Mo ni akong gi-screenshot. Diha pa lang na balik-balik na lang man iyang mga teksto, mga igsoon. Akong ipanghinaot ngadto sa mga Catholic faith defender nga unta magbuutan na mo. Mutug-an na mo sa kamatuoran. Kung unsay giingon sa Karyas 8 bersikulo 16 nga isulti ang kamatuoran, ayaw isulti ang bakak, mga kaigsuonan ug mga higala, no? Kay kining bakak, mga igsuon, sayon ra kaayo ang bakak. Tan-aw ha, diha sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, mingon ang balaang kasulatan, mga kaigsuonan. Ang nakaila kaniya, kinsa maning kaniya? Kang Kristo. Kanang moingon nga nakaila siya kang Kristo, nagtuo siya kang Kristo. Ang nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang balaod, kini siya bakakon og walay kamatuoran diha kaniya. No, mao na siya, mga kaigsuonan. Onya, kay wala may kamatuoran diha kaniya, bakakon man. Ang Juan 8:44, kinsay amahan sa bakak? Ang yawa, mga igsuon. Busa kining Iglesia Katolika Romana nagsangyaw sa bakak. No? O kini nga bakak, mga kaigsunan, wani mo yud kanimo sa impierno. Kaya ang bakak, usa ka na siya kadakong pagsupil sa Dios. Kamingon ang balaod sa Ginoo ayaw pamakak. Unya ang mga kaparian, mga CFD, kanunay na makak. No, unsa may ilang pagpamakak, mga kaigsunan? Daghan lang, wala sila mo sunod unsay gisulti sa Biblia. Muni nga karon ato isultis kamaturan, maminaw man sila sa dili. Muna giingon sa Ezekiel 2 bersikulo 7, maminaw ka sa dili basta isulti namo kini nga kamatuoran, igsuon ug higala. No, ginaot pa na kining mubo nato nga mensahe karon may tungod sa pagtubag nining mga butang nga gikalibgan
or kining gipost sa atong sa kahigala, no, gamay ra ang atong gikutlo ang iyalang mailahanan, pero na klaro na nato mga kaigsunan nga wala gyud muhaom sa balaang kasulatan ang mga teksto. Makaluluoy kaayo kining mga tawhana. Unta hikapon sila sa balaang espiritu. Sa dili pa ta magampo mga kaigsunan, maminaw ta og mensahe sa awit, no, nga atong kuanon atong i-play karon aron atong i-close kining atong program mga igsoon. Ug doon natay panahon Sabado naman ugma, no, naman ta sa simbahan. Ato gihapon himuon ang atong live mga kaigsunan. Murag hina yang atong signal. Ug nini nga bahin mga kaigsunan, no, makita nato ang mga butang nga nindot kaayo nga gisulti sa Biblia. Naklaro nato nga ang mga gipamahayag o gipost sa usa ka CFD mga kaigsunan sayop gyud kaayo. Wala magsultis kamatuoran. Napakya sila sa pag-angkon nga sila mga kaigsunan ilhanan sa ilang iglesia balaan, tungod kay dili man balaan ang ilang iglesia. Aminaw ta og pinasayng awit mga igsoon. Ay, suman eh. Magampo ta usa ta mo tapos, labing gamhanan ug balana mga Dios nga nakas kay tasan sa mga langit, talaygon ka sulay katapusan. Salamat sa mensahe nga among natun-an karon ug nagalaom kami. Nga daghang mga tawo nga makamatani ini. Makapaton sila sa kamatuoran aron mga luwas kami sa panahon sa imong pagbalik. Salamat Ginoo. Hinaot pa Dios nga makatulik faith defender kapon nimo kasing-kasing nila nga mga lagad sila matinun-anon diya kanimo mohawa sila ng Iglesia Katolika Romana nga iglesia ni Satanas, Ginoo. Kung nagalaom kami nga makauban namo sila sa langit, sa dihang makapahawa na sila sa maong simbahan nga dili imong simbahan. Daghang salamat sa imong pagkamaayo sa iluwa kami sa mga sala. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ay manabog among manluwas. Amen. Kinabuhita wala'y siguro, ang kamatayon sigurado.